Nasa dyan. Yan ang motor. Kuan kayo mong kuan ba? Imong tawagan eh? Isugay niya kayo. Hugaw kayo? Oh, gano'n na. Imong bintana ba? Oh. Mo na maglisod og kupot ang brake. What's up mga kapatid? Hey! Kasama ko ni Tolbar. At tumi sa balay ni Papi mga kapatid. Pabigsik na. Mag-practice kami magmaneho ng sasakyan. Let's go! Yeehaw! Papi! Saan ka? Ang motor ba yun? Wala eh? No. Wala may multicab. Okay, mag-kuhan mi, mag-racing mi. Yan sa mo. Mag-race na mi, sugod na mag-racing. Practice kung drive guys, kay kabaw na ka na to na. Aplim lagi ni Dan. Kaya baka pagawasan eh. Kuy, ikaw sa'y nana. Ikaw sa'y una drive. Maniid pa manggo. Ano man ang mga kuan dia, mga racing. Yaw. Maniid pa taon sa paggalaw ana kay basin mga kuan ta ba. May insomnia ta ba. So na nag-drive ko ni guys, na-just mag ko. Mo to nagka-insomnia ko. Sakay na ko. Let's go. Ito ang day 2 vlog sa Pinas. Alright. Naturo tayo kay Mark paano magmaneho ng 4 wheels. Yawa. Yan. Let's go kapatid. Mag-drive kayo mag-multicab, mag-helmet din mo kay para safety first man ang pulba kayo no? Saan naman lang tingin din? Dahil tao niya eh. Gamit na nila? Wala. Gawa sa uwan man Joy? Klaro. Uwan man? Hindi. Kapatid! Tugo, agin mo na ako. Antay na rin. Sama na rin guys. Ang sugod na ko drive. Okay. Atay na, pagbaan ako. Muna ni. Pagbaan ko guys ha. Gantar na. Unsa ba na? Unsa ni? Unsa to? Pwede sa pagmunsa. Ya, practice ta gan. Ano na no? Jamil ha? Ya. Ana-ana og ba? Ya. Gunda ra. Tersiran, pwede rin anak niya. Anak. Ya, anak. Anak, mana nak? Kota lang ito. Ano? Okay? Okay, start. Okay. Ganda na. Gimik yun. Wala. Break sana. Ayan, antara. Anong brake ba? Para din sa atras. Kuan, handbrake. Dali lagi kayo. Sige, isa ka sa daan. Isa ka sa daan. Paano mo ganahan? Na. Break. Break ka rin na. Una ka mo mag-handbrake. Okay. Ano mo dyan sa nira na? Liko. Okay. Ini lang yun. Ini lang. Okay. Segunda. Kaya ta ka neutral mga. Segunda. Ay, karatul. Pislita mayo. Yeah. Isa ang ina. Okay, permira. Pandara sa. Break lagi ya. Taruh di atas. Okay. Ayo pandara sa dan. Ya. Okay.
Ya. Sunbreak. Yan ang anay sa kinaliti. Gini karatol. Yan ang anay sa kinaliti. Gigi. Paabot lang. Tagal ba yung sa kan? Ada kagalahan dito sa Howard yan? Ano yan? Ano yan? Uy, klaro rin mo. Ano yan? Lagi bugo. Ha? Magsugat ang duha. Uy, klaro. Yung awan na yun. Bangga kayo mo drivers. Nga na ka mo atos. Kaya mo, okay. Kaya mo magkakabreak. Nya patag man. Dili mo na batang yung batang yun kayo. Yung gusto na, takaso na nang ligamay nun. Raton ka nun. Malag. Malag. Hindi lagi mabangga. Malag ka dugay. Nagkangay sa kanan. Ay! Utang ina. Ay, ayo to guys ay. Naratol ka to guys. Usap. Kaya hindi na mag-break. Kolog. Atras, tagak na. Dere, dere. Nahan pa yan. Nahan. Dagkagi ko no. Mga Ano, nagpag-delitas na rin. Huwag kining unahan na niya. Ay, ayo. Ay, ayo matudlo ka ta. Huwag iklaro mo tigtudlo. Kapag-test na kami, wala ko to. Ha? Agad to. Huwag ko kabalo, basta mag-break daan. Inyot na ba eh? Yung wings ko na, kolog ko. First attempt pa ba ito? Kuyawan nga to guys. Usap. Stuck up to nga eh. Ay! Round 2 mga kapatid. Mga na gasolina? Na, gasolina, clutch sa wala, brake to nga. Wala na break dito na ni. Sige. Permita sa daan. Tanaw sa daanan, nabay tao kayo. Ano ka mo? Oh, ikuan gid no mo ding kahit ito ganina kay dili gid na magduot. Tanaw sa daanan na suyo. Kay wala kang brake, mandar na. Pati agad dapat mag-cut on yung brake eh. Okay, brake. Ano? Nya? Yung brake na ka? Yung tama ka sa brake? Okay. Nya. Okay. Para. Kanya to. Asa daan? Na. Ikaw. Awan sa tuyo ah. Awan ko bante. Nakapirmira na no. Kung ganahan ka mabante, ang brake try boy. Mabante na lang. May tawag lagi ah. Kailan na ba mo segunda na Okay, kasi? pwede na kami segunda. Dito ang buhay ng van, clutch. Hindi na yun yun. Kaya po, wala na yun. Singapore kayo. Yan, isang barito na, nablin. Wala ba yung kalita? Tercera. Ako nung sa tiyo. Kaya na motor. Pag-ugoy. Ay, yung dami yung buwanggang. Kapit doon kayo. Kulong kayo. Doon lang kayo. Ikaw, Joy. Kaya atag na ako. Puno na nalagi. Hindi ako mga gwanta. Kapit doon sa kayo. Apa lang? Nagpagawin.
Badlo ko kabunong ay kadlo ko unong lagi. Mga kapatid, hapit na. Hapit na mabangga. Nauli na tama na. Kulba kayo. Kalkulado, mga kapatid. Kalkulado. Sabon na to. Kalkulado ng mga movement eh. Hindi ka dapat mabalak ka. Ha? Dito sa ko size wa kadon diri. Action dyan ka malakay. Tugkag ubag-ubag ka. Break mo! Okay. Hindi na alam ko to. Di monong di break. Ang tasyo. Hindi ko na ko break. Hindi ka na iliwag ka. Bisa naga parking. Naga parking ay kasugat wala was gid. Tanta? Kuan kay mong kuan ba? Imong tawag gani? Isugan jaga. Hugaw kayo. Ang oh, ano na yung bintana ba? Bildo. Oh. Mo na maglisod og kupot ang break. Abugin tuhan. Di ka po. Puson na kayo. Tapi oh. Relaxing lang na. Kalba na. Motor akong kuan patisan. Siyak ko kita dua. Ano tayo ba? Imo 1. Ano ba? What's up kapatid? Kalbaan enjoying.